Oh, tragis. So may kagsuonan ani ami karon sa kalasangan sa Kangkwi. Mga kapihan ni siya no. Tawon ning dahon. Oh, tawon ning dahon. Ay, handi ka ni Brad. Jesus. What? Nato may klubrahon. Golden State Warriors still remains. Oh, nice sentence. Drama 10%. Ay, ginoo. Nakataas naman lagi. Nakataas naman lagi nito. Mali ilan sounds guys. So amo karon ginabagtas ang kining kalinis nga bungtod. Paana ako piglo. Sakop ra gyapon ni siya sa tanhay. Brad, abi color brown Brad. Ni daog bi golden kaniya ang posta 1,000. Oh. Raise the rope. Yeah. Yeah. Ang kauban ako sa una kaniya Brad si Dadaw, Oh. si Kaloy, Oh. si So Winston, ibali raptor na siya Brad. So ni daog na ni mala na. O si Charles Matry. The total is 100%. so naagyapon kami ron sa lasang diri sa Kangkwi. Paing kapuyan kayo eh. Hello, good morning. So siya ko Brad dili. Si ato may nabi karon ang usa ka minister nga tukuyog ginalag tulo. Say masulti naman ning handigam kay ning dalana Brad. Bisag handi kay Brad, lami kan dula kay Brad, Golden State Warriors versus Toronto Raptors. Kami pa mo bag, please. Are you sure? Mahon na. Brad say sulti ni mga handig niya kay Brad. Ah, grabe bisag handi ko na. Gon taon Brad, kay naman yung club bro. Brad, ako ni Golden State Warriors, thank you Brad.